welcome back to my channel. For today's vlog is naka-discovery ko og kuaning mga tanom diri sa mo ang silinganan unya pagkaon dito sa bibi wala mi kabantay ako gani amo gani ning gipang labay-labay ra pero pagkaon dito sa bibi so ako ang kuhaon ako i-try og pagkaon ug mukaon ba sila. So let's go ako ipakita. So guys, ako ipakita ninyo ang Madre de Agua mo siya barog. So wala ko nagtuo ining mo ni Madre de Agua kay naglasang dire ko ganin pang sapal siya kay samo kayo nya. Duol man sa montang kala ning daghang kayong sapat nga mo dapo basta daghang kuan sagbot so mo ning sapal pero nakakita ko gabi gigugol na ako nakakita ko og mo di ni barog og Madre de Agua so pwede din ipasa siya baboy, baka, manok ug bibi. Amo ni siya. Ano plano ko ako naman ning padaghanon kay daghan day ning dala day high ug protein day ni siya. Di yung mo ang kuan ko no ininindot kuno quality ang meat. So diyan na nakuha na nato ang mga Madre de Agua tuning kuhaan siya og mga dahon or leaves. Kuhaanin nato dayon. Ang kuan ini ang punuan ini ato pong itanong para mudaghan. Para sa sunod nga pa mga buhi na siya kay daghan na ang ato ang makuha nga mga dahon. Ini napitakaon ni sa kuan baboy o bilis kanding. So kinsa dayto ganahan nga wala pa kailain eh. Doula lang ko ninyo, tatilan ko ninyo, tagaan ka mo sa tagaan ka mo Madre de Agua, wala rin bayad. So kini pwede ni sa itanong. So guys, diri na ako ipananom ning mga Madre de Agua. Nindot kay ni kay gabigon po siya.
So guys, mo ito ni ang third batch na ako nga kuan mga gagmay. So bahin ni siya tanan diri. Dayon sa pikas akong gilahi ang mga buto. Puro na siya buto. Bali kuan ni siya kabuk buto 1 2 3 mga pulo ni siya kabuk dayon gi ihawa na ang uban kay kalas kay pagkaon. So mao ni atong kuha tanan. So guys, ako ipapakita ninyo ang akong golden cool. Ako ning pinalit po ni siya, pero mas brato ni siya sa pasaw nga page. Ya, ako po niapil sila og pakaon. Nindot po ko na ning ipakaon og baby. So ang gikaon po nila mga saging na saging dayong madre cacao. Tara. Muna lang gikaon. So nakakuha na ta golden cool, ato na ni siyang ipasaro, pero ato siya nang pambukon sa siya para makaon gyud tanan bisag dagko ug gagmay para the same na sila size. Buak mo ni? Adili. Guys, sorry kayo, wala na ako napakita ganiya ang pagpakaon kay nalimot naman ko nga. Nalimot naman kog video, pero kuray pakita ninyo ang kuan diri ilang palakanan. Jotay joy kay sobra. Milit jud sa kuan. Moto ganina moto kadaghanan ang akong gihatag. Ilang palakanan. Hugaw ron kayo kay ulan mo gud kayo. So, usbon ko, pasensya na mo kay wala ako napakita gani pagtudlos na ako sa kong pagkaon sa bibi. Bisag hugaw kayo, gikaon gyapon nila ang kuan Madre de Agua. Effective gidagway ni unsa dagway ni atong tanawon ni ang resulta ug maog daghan ba siya itlog. So far na natay 50 kabok itlog kada buntag, so napay magdugang ini kay napa may mga lumlaga nagsugod na og itlog. So good morning guys, karon ipakita na nako og pilay itlog nila sa bibi.
January 6 taron. Atong tanawon gapon 50 karon pila dagoy kabok ako'y pakita ninyo dayon pagpagkaon po. So let's go. So muna yan first itlog. Ganda pa diri. Diha kapa dito. Yung kana. So guys, natay 50 kabok. 51 kabok itlog. So dagko na siya yung itlog na increase pitag usa. At least na increase. So guys, ako pakadot sila pure golden kool. Dili din ni siya pure kay atod sa gulan po siya o gamay nga pigs. So save ta gamay sa golden kool kay sa page. Bato gamay ang golden kool. Next na to. Ito ha. Next. Hoy. Panggutom na. Sigurang kay samok kayo. Empty.
So empty gyud ang kuan. Lagi na sobra. Ganado kay sila mukaon sa golden pool. So mao to ang ako ang vlog diri na ko ikutob kay hapit na ko malobat. So thank you for watching and please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa next upload ko. So thank you